sa'yo, para Jilan. Ha? Di na lang. Hello guys! Nana po din yung Mama Jinjin ng Bukidnon. Welcome sa akong channel. Karon guys, nag-module si Poport. Nami diri sa mga higdaanan. Nag-module siya guys niya. Karon pag human niya og module, magkuan ko guys, magluto ko og adobo. Adobo lang nako guys ba. So, akong ipakita sa inyo guys akong pagluto sa adobo kay lutuan ako si Idon kay kanilaging mulig udto. Either kung muli ba siya or hapon nami. Pakita na po na ako sa inyo ha guys. Abangan lang ninyo nga. Magmukbang mi ako siyang lutuan nga og adobong baboy ba. Kay giminga naman mi ka og adobo. Abangan. Humana daw siya module guys. Wala pa. Nag-module sila guys. Dala tabi-tabi. Chika-chika guys. Okay. May na magtabi-tabi sila niya. Chika-chikahan po para malingaw po sila goro. Dala po kabuang po goro mga joker-joker nila para malingaw og module ng mga bataa. Uwan, nok! Maulanan ka, nok! Uwan! Nok! Uwan, nok! Silong! Gason sa na ako ng karne, guys. Kaya, slice on kay hugaw man. Kung nang gi-slice, guys. So, mani, ay, piti maning habula, gidaning kutsiliwa, guys. Nakit yun ako mga bukton, lindog ka ng hinadlip ka na ng kuana. Karne, ha, piti may gahi, habul kayo. So, makasapot, yun kayo ng kutsiliwa ba. Lona din nila ka ang kuan, karne guys. Lona din karne, para malami. Guping siya nila bawain. Isa bago pang luto. Fresh na fresh ang karne from the farm. Nalakog sa patatas guys. Para lamig kayo, para mo inlove bisig maayo si Idon. Charot sa gisang lutuan sa gulan ako patatas para mo lami gyud ug giapilan ako dirig sili guys para mo spicy gid mo spark gid umayog guys ang pagmamahalan namang duha. Lami gid kay ni guys. Nagkulo-kulo na siya guys. Ako ning latan para mo humupod kay may nang lami gid kay siya kauno ng humukid siya. Guys, ulit na siya. Pero panaluto. Ikaw na lang siya pan, guys. With her dog. Charot. Ang dog ni mo tanawa sa likod. Si Paro-Paro G. Pero ka, sa'yo tag Paro-Paro G lang. Ha? Di na lang. Kaon na siya guys sa adobo. Ulit na siya. Ano ka lang? Isa pa. Oh, saging. Nahog ang saging lab. Buta na sa itong na. Kung atong ka na kayo, butang ta atong pan, atong sana. Pagkita ka ng kundi. Kami na dila pagkita, abit itong katong sana. Ansa man na? Itong sana. Halang ang kuan lab, adobo. Kubag ba? Ano ito? Itong hindi kagamitan na itong last. Ito guys. Okay na. Nito tranong pa uniform lab. Kasi nakuan. Guwapo ra ana. Uli kanya adto. Heart. Eat na. Hard, kauna daw.
Oo na. Dami, love. Aba, ang Kulang pa. okay na. Ha? Okay na sa mga diabetes. Kira sa mga diabetes. Hindi na. Pork, ano pork? Kuhanan ka og bitlog. Kaano mo? Ha? Pwede na siya. Cellphone, enough sa Ay, cellphone. lag si mama. Ang naman si hi. Hi. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye. Bye-bye. There's a cancel. Okay. Bye-bye.